Gumikan sa kusog nga pagpunog sa uwan kagahapon nakasinati sab og pagbaha ang lungsod sa Konsolasyon. Usa sa apektado kining sa patupad sa dakong mall nga miawas gumikan sa taas nga bulog sa tubig. Mabot sa 5 ka panimahi ang nabahaan og giabagan sa Municipal Disaster Team. Matod sa DRRMO head, may riprap sa dapit nga apektado maong midagay dera dayon ang tubig. Samtang sa barangay Danglag, miawas sab kining spillway sa tubig human kinahong naguba ang culvert niini. Apektado ang purok kalabasa sa nahitabong pagbaha. Matod sa barangay Konsihal, sagad sa apektado mga pananom sa dapit nga nangadaot gumikan sa baha. Ang disaster chief sa lungsod nanawagan sab sa mga residente mag-igmat kay dili ra ba matagaan o matag-an ang kahimtang sa panahon. Wala din naiko ang mga balay, pero ang mga tanong, katong mga kalabasa, talong, mais, purot yun siya kahapay tanan tungkol sa kadako sa tubig. Kaya bawal mo sila karon, lanin niya naman, i-declare ang pinag pag-asa, kita sa pinagtayon sa dami na mag-ulan kay tubig, usahay, kaya balo magani nga mag-ulan, wala ulan din sa lungsod, so nag-ulan din sa bukid, yung mabot ng baha.